Nagsugod na pagpangabot ang mga tao nga muduaw sa Carreta Catholic Cemetery sa Cebu City. Hinay-hinay na ang nabatyagan ang mga miduaw sa sementeryo nga nahimutang sa General Maximum Avenue ning Dakbayan. Usa sa sayong miduaw ug nang limpyo sa lapida sa ginahan mao si Ricardo Kalunsad. Sa adlaw sa mga minatay, mubalik siya uban ang iyang mga kabanay para makapanagput ug mag-ampo. Daghan usab ang nang limpyo sa mga nitso ug lapida nga nag-apas nga mukita. Samtang wala pa gidili ang mga gamit nila sa pagpanglimpyo. Sugod sa November 1 ug November 2, gidili na ang pagpasulod ug mga kagamitan, ilabi na ang mga martilyo ug ang gamit para pangkiskis. Ubay-ubay na usab ang nagpamisa ug nagpataod og suga sa mga nitso. Gawa sa emergency numbers nga nakapaskin sa pipila ka mga bahin sa sementeryo, nakamuntar na usab ang nagkadiiyang helpdesk, lakip na niini ang PNP. Mao na tuluman nun nya. Trabaho kani mga kalag, magluod man sa dinatulimpiyuhan. Masinugma kay last naman sa ting pamintal kay bawal naman ang gunang mga martilyo, nya mga kiskis kay dakpo na mangud sa kwan. Police ba igsod mo.